kwarta ba? Saan man tani day? Uy, para makakwarta ta. Ako kwarta ba yan? Ay, biya kayo mulaag ba? Oh, ngotit ba? Hindi na kayo mula agad sa bag-urong higuanan ba? Problema kayo, man tayo mga kwarta niya. Ay, may entrance ko dito. Doon sa mga to ni. Mao gani inon saan man tani? Kanang kuno na guro ta oy para makakwarta ta. Ya, wala man po mag-hornal ta pakipong kapuya. Tapad yung inita. Ay, kayo niya. Saan man tani no? Ay, nakoy mayong idea day. Ay, ano ba? Ibadagan makay motor gaagi diri. Yung mga kwartahan kayo. Kasagaran nakita na ko ba mga kwartahan kay nga motor diri ba? Oo naman. Iya na to. Kabangga-bangga ka. Ako bangga-bangga. Bangga-banggaan ko day. Dili paatik-atik ba? Sige. Atik-atik ka ba niya? Pag human, di ko ano ka ma? Matumba na ka. Muakting ka. Muakting ko tapos mayuan na tagtabang at sige. Ngay tagkwarta kay para ikuan sa hospital ko mo kagi. So ini gumana na makasibat pa din na tay kwarta makaligo na tagdayon. Pwede ra? O pwede lang Karag deal ka? Deal. Sige sa may ano to? Sige may magpa-tumba na to. Ako lang ako. Ikaw acting. Sige. Ay, tama day. Wala dito okay. Dalan man diri. Dili man mo yung mga motor ya. Tamatang ko diri sa POD. Makakaon acting kay tarong mo diri. Sige day. Sige ta ako diri. Dili ko diri ki para kanda. Ana ha. Unik ana. May motor dira no. Oh. Yung motor dia. Ito club di kanya. Sige day. Sige ha. Sige ano ni. Pag inay po daw mo, ka pa naman mong lisod ang dalan, no? Ano magpakusog-kusog man mo, di man ipakusugan tali, di man kuhan, highway. Sa man, bukid man eh. Ano sa mana? Ano gibanggaan? Banggaan, kalayo ra nako. Kalayo, klaro, atong nabanggaan, mulikramo pa ka. Layo ra kayo oy. Kita man unta. Kalayo. Kita man unta. Napiki mo diha ba, o, napiki mo, gibanggaan ninyo. Napiki nga kita man unta mog naim nagmotor nagpadulong, padaplin pod mo kay Hindi kita mo pag kang may tao nga nag-agiwa, nga nagpadapin. Isa may modest day kami. Pag yun miniman ng bagnot. O pang kakalisod ta ng galapok kaayo diha. Kabalo magkadaan sa layo panganay tao diri. Dapat mo minor pug ka, pag gusto mo pugi ka mo padagan. Ika maginahinay ka diha o malubong ka diha. Inyan saan man ko ni Ron? O na. Wala ninyo. Nung sa nakuya pa naman ni, dalon man ko ni, ang saan man ko ni, alang magtinanga ko diri. Tabangi ko ninyo ni, oy. Balag, kuan lang, pinansyal lang, ipangkuan ako, dalon ko ng ospital. Ano ni, oh? Hospital oh. dayon. Agay. Oh, tanawari lagi, oh. Ang saan man ko na, alang, siga-sigaan ko ning mata diri, di mo mutabang diri sa kuha. Dili na mo na sala nganong nisugat mo kabalong. Ay, dili sa kaklaro, atong daan nga. Gibanggaan gininyo. Gibanggaan kabalong na motor mo agi. Musugat noon. Ang saan man ko ni, tabangi ko ninyo ni. Tuyo manguro na ninyo. Dili mo matag, tagaimin ninyo kwarta para ma-hospital na ako ni. Nganong kuanon man tanan nga may magatuwa lang sala. Oh, asa man ka ay kung nangulakaw ka. Nangulakaw ka. Awan ni nagi ni mo andar atong motor o mapay dugay kay ni pandaron ga. Ug dili mo mutabang sa pagdalaan eh. Tagay ko ginyo pang medical ani eh. Tagay ko nangulakaw ka imong kwanre ka kabangga ni. Ni mandar ora. Asa man mo? Manibat mo? Manibat mo? Mandibat. Problema day na mo na. O tagay ko na yung pang medical ani. Laan may gibanda to, muli mong mubayad ani. Limanda mo. Dito, kinunsa man niyo. Ngayo pang medical may magiunsa na mo na. Unsa klaro ato daan? Ya, harap ng lihok. Di mo maloy ka ano unsa man na ko ninyong kwarta pang medical ana. Balag di mo mutabang. Kwarta lang. Wala na 50. Sa pa may sakit sa imo na diri dai. Agay. Wala nang lang yung anig yun tanawa. Sakit dai. Agay dai sakit na. Awa ta nang unsa na ni. Unsa na tabangi yung ko niya anig tagay ko ninyong kwarta dia. Doktor bini dito pa ko makatindog ka pa. Agay. Yung maluoy kaya tagain ako isa pang tambal lang niya. Unsa man ko ni ron? Oh, pasinti na nako ang nimis mo nang hangyo sa inyo. Hadi gyapon ninyo tabangan. Scam mangguro na Asa sakit dai? Scam na ba? Pangwarta guro na nila. Ulo. Katik naman ako ito banggay kalayo ra to. So kana nagsakit ni mo na. Hoy! Kamanda na ta. Ang saan to na lagi 20 pesos. Tabangi man ninyo diri ba? Wala man sige mag-istorya diha. Lagay man ninyo kwarta pang medical ani ba? Unsaon man ko ni diri? Pabi ko yung motor masakin diri. Unsa man mo atak ko dili. Kita na magtanaw diha. Kabalo kang padlikaro ni kuan na to pasyente na to. Oh. Sige pa man mo pinanga diha. 1,000 na ba ni?
Kanina lang ako kay wa jud nila ing kwarta ba. Kasi 1,000. Kanang 1,000 maigo na, naisakit sa lubot, naisakit sa tingin, naisakit sa ulo. Maigo pa din ang 1,000 nuno, marking Dumble Road. Isa di ka, 1,000 ay mong yatag, demanda tik ay bahala kami pagwala kung 1,000 lamang. Ma'am, Hindi mo daw ka ng 1,000 oy. 1,000 lang ma'am. Gamay raman kayo na, di man nakaigo sa pang-medical. Oh, tanaw ko do, pasyente na nako nagingon ha, di na kaigo kay grabe yang gibati ba? Oh, grabe na kay na siya ba. Sa man mong 1,000, igo ra man na palit og kuan. Unsa man? Namoy ma 1,000 o wala? Ah, sige, Ay, demanda diyan ti ka. Sige, biyahe ni ron kay demanda gyud ti ka, ipabarangay ti ka man na kay sumunog man. Demanda, bisan nasa ta mag-abot. Sige ron kay di ako kana mo palakon, napit Okay ka. man kunin mo palakon. Demanda lang dito. Gibanggaan man nimo kung kuan. Bangga ninyo ha panang sala. Demanda, Damay tika. yung patanin nyo. Wala di ka mo palakon jud. Yung anang sala. Wala. Diyabi. Ay min niyo lakalakaw, ay min niyo lakalakaw ba. Oh, tanaw ko pasyente na ko, tabangulo no. Ay sakit dai. Sakit kayo, day. Di lang ini katindog ko. Lakalakaw min ninyo. Di ba ka mo dawat og 1,000 sa tay gusto nimo? Kagabay ng 1,000 dapat 3,000. Ay, ninyo ba? Nun sabihin mo? Nagkuan nga. Ay, masugot ka ng 1,000. Ay, kagabay. Tagaan na kayo mo 1,000 lang ang pugsong ko nimo. Kagabay ng 1,000. Kasi pagtuloy mo na ako kwartahan. Ano man? Ay, kabalit yung ibanggaan man ninyo, oh. Nausa man agang. Ay, salamat, nakakakap. Kuan kap pa kap. Akong amigap kap. Ibanggaan nila, oh. Nya, kuan ba? Gamay ra kay gihatag niya. Tanaw gid ako pasyente o daghang kay kuan. Nasa lubot, nasa ulo, nasa tiil niya. Sa kalibo ihatag niya. Dakbag ing mga tambal ron. Kinsa may di ganahan na. Isa man din yung ganganong gabangan. sila. Amot ka po kailan ng mga tawhanan na ni mangga ra man nagkalit diri, oh. Kinsa man mo dong? Ano? Abot man mo dire mamangga pa mo tao. Di pa jud mo ka konri sa mo ah. Wala ko kaila sa inyo ha. Tapos mangga pa jud mo. Di ba na mo ang sala? Kap, okay, kuan wala na diri. sila kap kay lakwan daw mi nila. Pabarangay na muna oy kay. Oh, ang kuan bagi bangga pa jud ninyo. Pabayron lang. Lakaw man sila. Pabayron lang sila. Babayron niya na yan, sa kalibro may gihatag ng kap. Unsa man eh? Unsa Kulang may plano sa nimo, kalibo. Kap? Nya sa may kuan ana. Dapat tani barangay. Nila ing kwarta kap, isa kalibo yatagan na namo sila nya. Di man mo dawat. Di may mo lang na magpugson mo niyo, pugon. Ato na lang ni ipa medical dito. Ay Ay pa. pa ninyo. Wala ay kay kayo biyaan ninyo na nga. Gibangga ninyo. Kay di mo mubayad ron. Kiningin yung ligid. Tigbasong ko di. Bayarin nyo na Sa may lang kuhanin nyo, ang anak. pasyente na banggaan ninyo. Bago pa mo diri ba? Bayarin na kay Ka- saon pag Kami nangita ra gyud ming ipok. Unsa man ni dong ato ang pasyente nga makaako man mo ani mo lakaw mo ani ron nga dili ni makuan. Nga ato ang ipa medical ba? Ayo. Nabanggaan yun siya. Unsa man gusto ba mo manguli? O dili na kay ang ako ang pasyente dili. Unsa may desisyon na ninyo ani? Gusto gyud mi manguli boss, mauli na gani mi. Na unsa man ato ni? Kung di nyo ko ano niya, makulong yun mo sa barangay ron. Gusto gyud mi makauli kap, pero istorya sa mi kadali kay gamiton ako iyang kwarta ba. Mo sige bayad si mo ha. Pagistorya sa mo diha. Oh. Ati ko na to nga na kay kwarta gamito na ko. Kapo, ang pasyente mo. Mga niya. Mo ingon ka nga nasa balay. Wala ko nga. Ako'y kuha dito. Kaya di man na sila musugot og duha ta mo lakaw. Bilin lang ka dire. Moingon ko balikon ta ka. Di na ko mo balik. Paglakaw na ko taod diretso dagan. Sige. Ha? Sige. Right? Oh, sige. Sige. Unsa man na solusyonan ninyo ang inyong kuan? Istorya diha. Istorya na mo ang among plano naman sa kwarta 10,000. 10,000 na lang gyud na akong bayad para di na yo mo magkuan bagulbol. Kan na, may maayo. Sige, nakaunaw na mo. Kuan. Ibilin lang sa nako ni akong kauban kay magkuha ko kwarta kay 1,000 ra man gud ni akong kwarta diri. Okay ra sa inyo ha? Balik ako diri ha? Kuwara magkakakwarta. Di ba man ako akong kauban. Away, problema na, basta magkuwara. bili lang isa. Basta balik ko diri ha? Sige sige diha. Tibiyaan ko nimo ba? Lagi. Paabot mo diri mga balik ka kagalayon. 20 minutes. Mo bao na ako ang sani, nana ko diri. Okay, alright. Balik na ko dai kap. Duga
Baya sa imong kauban oy. Ah, napatoy gi kuha ko ro nagkuha pa to, nagkuha pa to sa kuan, nanbang ko ro. Lugar niya ka man to. Why are you running? Why are you running?